Please be seated. Once again, good morning. So, sa kamayang buntag, kay bugnaw ang panahon. So, being stable in life is what we are longing for. So, mo gini ang gihandom sa tanan nga mahimong maayo ang kinabuhi, maayo ang pamilya ang gihandom sa tanan. This is the expectation of the parent towards their children. Stable in all aspects of life. O nga paeskwelahon gyud sa mga ginikanan ang iyang mga anak para makahuman kay mag-unsa na lang kung walay mahuman. The parents will take rest para lang mapahuman ang mga anak. Bahalag magkalisod-lisod, paeskwelahon gyud sa mga ginikanan ang mga anak para may maayong kaugmaon. Sa mo ni ang primary goal sa mga ginikanan para silang mga anak. Kay walay mga ginikanan nga malipayon nga magtanaw silang mga anak nga nagkalisod. So mao ni ang mao na nga bisag lisod kayong panahon paeskwelahon gyud sa mga ginikanan ang mga anak. Sa usa ka katayuan nga mao nga makabaton og maayong pamilya kung sila na usab ang magkapamilya nga dili mahimong dependent sa mga ginikanan. Nga gamay lang ang mga problema, dagan dayon sa mama, dagan dayon sa papa. So gamay lang mga problema sa pamilya, so dili makastan sa ilang kaugalingon. So in our first reading in this 1 Thessalonians 4 verse 9 to 11, this is our first reading. This is the inspiration of St. Paul for the people of Thessalonica. So Thessalonica was the capital city of Roman province of Macedonia. So siya miingon dili kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo mahitungod sa paghigugma sa inyong isigataw kay kamo gitudluan naman sa Dios sa paghigugmaay. Og mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan sa tibuok Macedonia. Busa mga igsuon, naghangyo kami nga dugangan ninyo ang inyong kainit sa inyong paghigugmaay. So in verse 11, nag-ingon, tinguhaa ninyo ang pagkinabuhi nga malinawon. Ayaw kamo panghilabos sa uban o pagsalig sa uban. Alang sa inyong pagkinabuhi, sumala sa gisulti na namo kaninyo. So paghinigugmaay, mao ang pulo nga atong mabati kanunay sa kiniang Christian circle sa atong pagkinabuhi isip Kristohanon, nagid kanunay ang paghinigugmaay. Mao ni nga nagbugkos kanato isip mga katawhan sa Dios nga ang tanan nagtuman sa iyang kabubuton. Apan dili sa kini giingon ni pandili kini giingon ni San Pablo in the last line in verse 11. Dili lang ang paghinigugmaay ang iyang giingon, gihatag og emphasis. Ayaw kamo panghilabot sa uban o pagsalig sa uban alang sa inyong pagkinabuhi. Sumala sa gisulti na namo kaninyo. Kini mao'y nagakonek sa akong hisgutan kaganina mahitungod sa being stable. Nga sa mga sa pamalandong ako niini, mahitungod sa akong gibasa. So nagsintro sab kini sa akong kaugalingon. Ako mo'y nahimong sintro niini kay
sa way lipod-lipod nga istorya sa mga problema sa pamilya, ilabi na sa terms sa panalapi. So, wilain kadaganan, kundi ang atong bispo. So, wala mong kunang ingon nga di tamutahagan sa atong bispo, pero muna ang muraog na butang sa akong kasing-kasing nga dili maayo nga kanunay magsaligta sa atong obispo. Nahimutang dependent o sa atong gidikanan baka mahimutang dependent. Kinahanglan maka-stand alone ta. Kay gitudluan man ta kung saon pag kinabuhi nga mahimong madagayaon o saon pagpangayo sa Ginoo sa mga butang atong gikinahanglan. Pero kay usahay lagi magtung dali-dalion ang Ginoo na mga desisyon nga sayop ang atong mga moves nato. So magsulta sa kiniang mga circumstansya. Kini nagpadumdum kanako o kanatong tanan nga kinahanglang mutubo ta niini. Dili nato i-apply nga nipadultingon nga gingon nga asa man di ay mukutkot ang kuto di sa ulo. So dili na dato ni i-apply kay in the first place dili man ta mga kuto. Mahimutang kuto kung mahimutang may parasite, ang kuto parasite man kita dili man ta mga parasites kundi parasite mo daot sa host kung asa siya nagtapot. Dili ta ni ana kundi kaabag ta sa mga buluhaton at tubangan sa Dios. So, kinahanglan dita mahimong problema sa atong ulo kundi kaabag ta sa mga buluhaton. So muna ang atong ibutang sa atong hunaw nagkasing-kasing. Usahay lang atong gilibitahan ang pagpamuhat sa balaang Espiritu Santo sa atong kinabuhi tungod sa atong mga frustrations. So usahay frustrated ta kung may mga pag-ampo nga dugay kayo tubagon sa Ginoo. Pero atong unaw-naon kanunay nga ang Ginoo dili pakakon. Atong unaw-naon kanunay nga nahibalo siya unsa ang atong mga gikinahanglan, mga panginahanglan sa matag adlaw. So di ta angay kuno mabalaka o di kita angay mabalaka. Kay bisan gani ang mga langgam gibistihan sa Ginoo, gihatagan og pagkaon sa Ginoo. Kita kapakaha nga mga anak sa Dios dili niya timanon. So muna mga linya nga atong hunahunahon kanunay kung kita maabot sa punto nga mahimong frustration o frustrated ang atong mga pag-ampo sa Ginoo. So gisukod lang kung unsa gid taman ang atong pagsalig sa Ginoo. Kay diha masukod kung unsa ta ka fitful nga mag-alagad diha sa Ginoo. So in our gospel in Matthew 25:14-30, it talks about parable of 3 servants who had given talents. So it centers on the third servant who is condemned by his master as wicked and lazy, and whose talents is taken away from him. So in human precepts, wala gyud mudaig sa taong tapulan. So ang pagkatapulan muna mo guyod ka nato sa pagkaut-ut, pagkawaynahot at ang tapulan. Ang uban mo ingon nga through laziness, invention of machines was made. Muna giingon sa uban nga tungod kuno sa katapulan sa tao, muna ang nay mga invention. Pares na nang kuan kini ang magsulat. Kapoy magsulat, so nag-invento og typewriter. O ang typewriter nahimo naging computer. So tungod ba kana sa laziness? Ang uban mo supak niini kay ang laziness kuno mao ang cause agod na ay invention. Na ay invention tungod kuno kay panginhanglan. So ang uban wala
wala mo uyon sa kaning laziness mo ay cause sa invention. So naay invention tungod sa panginhanglan, necessity. Gikinahanglan kay kadaghanang tao. So nag-anam pod kada taas ang ini ang panginhanglan. Usa sa hinduan nganong gi-condemn siya sa iyang master mga wala paggamit sa iyang kining talent nga gipiyal kaniya. So wala siya misulay kay basin dili niya mamanage ang og tarong og mahurot ang maong kwarta. So iyang gihuna-huna nga safe siya kanunay sa iyang amo. So iyang gilubong para inigbalik sa amo, nara ang kwarta, wala mahurot. So wala niya gigamit. So naniguro siya sa iyang kaugalingon. Kaya nahibalo siya nga stricto ba kung amo. So unsa ang gipiyal sa Ginoo kanato atong atimanon, atong gamiton. Ato kining ipalambo kay kung dili basin sa gamay nini iya kining pagabawion gikan kanato. Kung unsa ang iyang gihatag kanato, nya wala nato gigamit, bisan gamay ra kay kini, iya pagining bawion. So mo ni ang angay natong kini ang hunahunahon nga kung sa atong mga talent ato nagamiton labi na diha para sa gingharian sa Dios. We should take rest in order to gain it. But the one who does not take rest may eventually lose it. Asa man ang atong palabihon? Atong gamiton o kuhaon gikan sa ato? So, kung kuhaon gikan sa ato, unsa pa man ka ang atong gamiton. So, mas samot nga mahimutang alaot sa atong tagsa-tagsa kagagalingon. So, mo nang atong gamiton sa insakto. Dili ta maniguro sa atong kaugalingong seguridad sa atong pagkinabuhing Kristohanon, dili kaugalingon ang atong sentro sa atong pagkinabuhi. Sama sa gibuhat kining third servant. Because Jesus teaches that if we want to save our own life, we will lose it. But if we lose our life for my sake, you will find it. So mo ni ang gitudlo ni Ginoong si Kristo. Sa atong pagtinguha sa stable kapag puyo atubangan sa tao o sa atong Ginoo, dili lang para sa atong kagalingon, kundi para usab sa uban. Dili mawala ang paghigugmaay o ang pagnaitay sa kinabuhing Kristohanon. Dili ta magtinapulan. Gamito nato ang atong mga talento para maabri ang mga kasing-kasing sa mga tao nga wala pa diha sa pakigrelasyon sa Ginoo. So kada mga talent nga atong nahuptan, gipiyal sa Ginoo kanato, ato nang gamiton para sa gingharian sa Dios. Kay aron sa iyang pagbalik, mabtan kita nga maayong mga piniyalan og walay ilabay dito sa kangit-ngit og nagtagot ang ipon o kitang tanan makaambit diha sa gingharian sa Dios. So mo ni ang atong hunahunahon isip mga Kristohanon labi na mga ministers nga ang atong talent dili lang para sa atong kagalingon kundi ang pagluwas sa ubang kalag nga nahisalaag nga wala pa pakigrelasyon diha sa Ginoo. So nganong nahitabo man kining mga makaingon ta nga undesirable nga mga event o mga panghitabo sa atong kinabuhi. Nganong nang hitabo maning mga dili maayo labi na sa atong una diya sa atong panggobyerno, sa atong nasod, ang mga problema sa entero kalibutan o dinhi sa atong iglesia, nganong nahitabo man kini. So kini tungod sa adunay katuyuan ang Ginoo nini. So unless
dili ta magsusi sa atong kaugalingon kung asa ta na full short sa glory sa Ginoo. So magpabilin nga problematic ang atong iglesia, problematic ang atong nasod. Pero gihatagan ta og talent sa tabang nga ma-restore ang tanan. So naay restoration. Dili nato i-close ang atong hunahunag kasing-kasing sa mga tao nga kini ang murag imposible na mabalik. Kay nagtuo man kita nga ang pag-ampo adunay dakong kahimuan. So ang tuyo sa Ginoo nga adunay restoration, reconciliation itong mga nasiluan, nasakitan ang kasing-kasing o sa bakhang mga pagmahay-mahay, pagdumot, ato nang ma-restore pinagi sa atong mga pag-ampo o pinagi sa talent nga gihatag grato mahimong adunay reconciliation sa atong tanan. Maayong buntag ug daghang salamat.